padung ko magklase karon, pinya nisulod ko og sakyanan kay gusto ko mag-record. So, ako ang schedule wala pa man no. So ako lang sanang i-record kay padung ko magklase. Now, sa dili pa ko magklase, musud ko og mga 5 minutes before the class kay wala man sila klase. Nakabantay mo sa ko ang video kadtong baon reveal no nga naay usa ka estudyante nako didtong si Stephen na maligya siya og saging, na maligya siya og kanang pinaypay nga saging. Unya naay ni message nato nga niingon siya nga karong adlaw siya ang mopalit sa kadtong snacks nga gibaligya ni Stephen. Pinaypay nga saging nga giluto sa iyahang mama. Tapos siya ang namaligya sulod sa classroom. So na-amaze man ko ato niya no. So kini siya nga video kana siya. Stephen, pinakabutan sa tanan. Pinakabutan nga bata. Ako nakitaan. Panalagsar kayo ingani nga mga bata na mamaligya og pagkaon sulod sa classroom. Oh. Mo na siya na maligya ni siya og snacks. Panalagsar sa kay priya nimo dong nga maulob yang uban mamaligya pero nice. Sakto, mao yung gibuhaton. Namaligya ka og kuan. Pinaypay nga saging, no? So kana siya nga video. So karon ako siyang i-prank. Ako siyang ingnon nga dili na pwede mamaligya og pagkaon sud sa classroom. Pero atong paliton ang iyahang tanang baligya. Pero kini siya nga ang bayad ani gikan sa tuang usa sa tuang mga followers nga di siya magpaila kung kinsa. So ako kung gisabot yung mga classmates nga mag-video ta, unya ako lang i-record ako ang tingog tapos magpa-video lang ko sa iyang mga classmates para makuha nato ang iyang reaction gyud. So akong buhaton is atong embargohon daw ang iyahang snacks kay dili pwede mamaligya sud sa classroom. So hopefully ma-okay ang amo ang pag-prank niya pero ato ang bayaran tanan ang iyang snacks. Unya after nato bayaran atong ipanghatag sa mga walay snacks sulod sa eskwelahan, sulod sa campus kay after ani mag-recess naman mi. Salamat kaayo sa ni hatag sa iyang grasya, ni paambit sa iyang grasya nga paliton ang snacks nga gibaligya sa ako ang usa sa akong mga estudyante para malipay pod ang iyang ginikanan, para malipay pod ang iyahang pamilya. Actually, nanan siya pamilya, no? Nanan siya anak si Stephen. So, muna siya guys, no? In 5, 4, 3, 2, go. So, muna siya guys, no? Paingon ako sud sa classroom. Padung na ako magklase, pero ako siyang i-prank sa. Di lang ko magsabang nga nagkamera ko. Morning, everyone. Morning. Having namang gyud tay new sets of sa atong admin no. Una sila nga set, nya hopefully by next week ma-finalize na gyud kung kinsa gyud. So daghan kayo og mga changes. Usas mga gi-implement gyud during that time ko to nag-meeting. Usas amo ang mga na-meetingan actually no nga kuan gyud da kanang center gyud da ang classroom should be maximized, meaning gamiton gyud ang classroom para sa tanan, like mao bitaw nang kana nga diya sa gawas mosud gyud sila og classrooms. So katong library didto gigamit ako, nakabantay mo gigamit na siya, tanan nga classrooms nga available gamiton unya. Pero na sagmuyo ko maron nasubo ko gamay tungod kay usas mga giingon nga dapat sa classroom walay magbaligya. So dili pwede magbaligya og pagkaon sud sa classroom. Ako nasubo jud ko dong Stephen kay di man jud pwede daw magbaligya sud sa classroom. So tungod kay giingnan man ko daan didto nga ako may nakakita nga naa ka na maligya, ipa-embargo daw ang imuhang pagkaon. Ato nang iphon kung pila ka buok ng imuhang pagkaon, kung just in case no, ato na ipugos og baligya siguro sa gawas. Pero gusto na ko nga ako nasikitan ba ako kuno. Di sabi ako gusto gyud unta. So sa unta man. So mamalihog ko dong Stephen, ato lang nang kuon imuhang baligya lang. Ako lang bahala mo explain ni sir. Unsa man nas taas? Unsa man na siya nas taas? Kana sa turon. Tanawon sa nato. Sige lang, tabangan lagi ka doon ay kabala ka kay tabangan ti ka.
Ako nasakitan ba yung ko kay sa akong taman. Pero akong gi-explain si Sir Dong nga maayo biya nga pagkatao kay ikaw ra gyud maligya man. Pero pila ni tanan? Sir, Pila man ni siya tanan? Pila ni kabuok? 28 ni tanan. Wala yung mapalit diha. 28 ta pila mo sa nga edong? Ari diri nga barog diri dong. Pila na lang ari diri barog dong kay pila ni tanan? 27 kabuok ni. 27 ang kini. Talatanan tagpila man usa ni? Ang turon sir kay 15 unya ang sa ubos. Yes. So pila tanan? Ikwenta daw kay para ato ang 310 tanan. So ato para ato ang compute. Oh. Sige. Ari diri tong tapa diri tong para makibalo sila sa makibalo mong tanan ba kay kabalo mo jud ko nga proud kay ko aning bataa kay bawo ko nga proud kay ko aning bataa kay ako naka-experience ko sa una sad nga mamaligya gyud sa sud sa classroom. So sa unta man na dong pero padayon lang yapon kasi imuhang pagpamaligya dong siguro pero sa gawas na lang. Di na ta pwede mamaligya sud sa classroom. So ang tanan is pila ni 310 walay maamot sa 310. Nang nahilak man ka dong. Alis ito. Di actually it's a prank! Sorry ka naman, giprank ka naman. Actually, kay lakon ako guys, ako na lang gikuha akong prank kay lakon. Kay lakon pero actually kay lakon ba yasad ko? Nang hilak man mo, nang hilak na mo ako kay lakon ko tungod kay kabalo ko unsa ang usa ka lalaki nga kana bang pride ba sa lalaki nga maulo biya mi. Labi nagmamaligya mi sa classroom. Makaulo ba na? But ako, I am so proud of you. Kunya, dong na ay nakita sa to ang video, iyahang paliton ang muhang turon. So, ang total sa ang total sa turon is 310. So, ako na lang punan doon. Ito nang himuon og 500. So ato siyang himuon nga. Hali. Ato siya. So ato himuon nga 500. So ako actually nag-video ko dong kay para makita sa naghatag nga atong gihatag. Pero ako pag honest to goodness no dapat dugay-dugay pa tatong humano kay ako pag yung siyang pailak og maayo. Kailak ko no kuntan. Yeah. Gamay ra kay mga tao nga, gamay ra kay mga laki nga samay nganing dili yang gibuntog yang kaulaw para sa pamilya. And ako, I am so proud of you because you are doing it for your family, sa imong pamilya. You are not only doing it para makainom ka or makabisyo ka, pero imong gibuhat ni para sa pamilya. So that's 500. 500 ang gibay na ko niya. Kay apil na ang sudlanan. Gibayaran na ni tanan. Na unsa may buhaton nato next, ikay bahala kung kinsay imuhang hatagan ani. Oh. Thank you dong. Unsa may imuhang kuan, unsa may masulti sa mga classmates. Actually no. Na ako'y naibawan nga nayon sa ninyo sa inyong classmates ang gusto mamaligya pero maulaw siya pero ako kabalo ko but I am so proud because before ko ni Soderi before akong gistoryahan actually inyong advisor no nga ako ni bahaton dire kaya manangid man jud ko usas mga gisulti gyud sa inyong advisor nga maligya si Stephen nalipay sila tungod kay kamo mga classmates, mo support pod niya. Like, mutabang sad mo og pamaligya, mutabang sad mo og palit. Which is a very good
manifestation no of helping each other nga muy akong gusto yun untag magtinabangay tang tanan. So mga ano maulaw man ta nga dinayos man ang trabaho dong, di ba? Wala man ka nagbinuang. Gawas kung nanuslo ka diri og saging unya ikaw man di kapalit or dili wala man gana mugos. Pero the first time nga idol ako si Stephen idol siya pinakalta ko nga sir karon ka abla nagbinuang siya sa abla nagbinuang siya. Sir palit ka sir. Abla nagbinuang siya kay kasi mutuo ka mo nga mamaligya siya. Pero sige lang dong. 300 ang 300 kape ng kining turon o kining saging sa ubos plus kini siya 100 siguro ni. So quits. So sige, ihatag idong. Siyempre mukhaon ko kusa ha. Tagay ko kusa kay. Asa mo silupin ani? Nara. Okay, so thank you. Salamat ninyo guys. At thank you dong pagamping permis inyo. Kamo including you guys so pagamping mo sa inyo mga gipangbuhat sa kinabuhi. But ang pinaka-importante sa tanan no is dili mo wala ninyo gi look down si Stephen. Ibalo ko nakitang tanan wala ta gigasahan sa tuang Ginoo o pamilya nga adunahan. Kabalo ko ana, kaya ako mismo nakasanate ko ana, kabos ba ako. Naay mga panahon usahay nga dili ta maka snacks. Dili ta makakaon, maulo ta sa tumang classmates kay wala tay pangpalit og snacks. Okay ra gyud na siya. Ayaw mo kaulaw, ayaw kahadlo. Okay ra gyud na. Okay ra gyud na walay snacks. Basta ang importante wala kay gitamakan nga mga tao. Wala kay gidaog-daog nga mga tao. Ang Ginoo nakita sa tuang mga pagantos, kasabot na siya sa tuang mga pagantos, iya ra tang bayaran unya sa tuang mga pagpaningkamot atong mga pagantos. Kay magbuot. Pwede na sa ikamuha sa mga teachers nga, ma'am. Libre snacks, ma'am. Di ka na ako, ma'am. Oh, okay na yun na. Kasi ikaw ta sa teacher no, ayaw pagsaba sa teachers nga kuan nga gibayaran ing na nga libre ni nako ina ako aning libre mo. Kay ikaw man imuha man eh. So imuha ning libre. Ano nga, ma'am, blessed ko today. So, magpasalamat ko, manghatag ko. Ayan ha, diba? You have to share your blessings. Enjoy your snacks. Enjoy the rest of your day. Bye. Thank you. Samahan ni si Stephen. Samahan ni si Stephen nga. Nihilak. Nihilak siya. Thank you. Bye-bye. Say bye-bye. Bye.